Gihangop sa mga tagalungsod sa Liloan ang pag-rehabilitate sa mga bakhawan. 453 ka empleyado sa Kapitolyo ni salmot sa pagpananom og mangroves o bakhaw alas 4 sa kadlawon niadtong Hunyo 28. Ang maong kalihukan nahilakip sa Run to Plant program nga gi-organize sa mga lokal nga pangagamahanan tibok nasod matag bulan sa Hunyo. Ang kalihukan gisugdan sa hamubong programa alas 4 ang takna sa kadlawon didto sa Panfil Frasco Gym sa Liloan. Misunod dayon ang marathon gikan sa Barangay Hall sa Kotkot hangtod sa mangrove area sa maong barangay. Actually, gawas nga ang June is itawag na to kanang planting mato. Doon na sa tiyo obligasyon na mananom og mga kahoy. Pinasubay sa mando sa presidente nga magtanong 1.5 billion sa 1.5 million. Matud pa sa mga residente, ang bakhaw importante kaayo para mapaligon ang ilang baybayon ug pagprotektar sa ilang panimalay sa mga dagko nga bawod. Nya kaso lang kung kusog siya mo bawod jud kaayo. Mo ni ang tungod sa bakhaw nga bag-ong tinanom di pag kakupot maayo ang iyang gamot. Mo ni siya mapalit. Sumabitaw, sige naman pagnanom. Kadaghan-daghan naman yun ang nananom dinhi. Panghinaot sa mga residente nga mudagko gayod ang mga bakhaw ug dili susama kaniadto nga wala kini magdugay tungod sa kadako sa bawod sa dagat sa maong dapit. Ilang panghinaot nga mapadako kining mga tanom. 31 mil ka mangrove seedlings gikan sa Kapitolyo ang gipananom. Ang maong kalihukan gitambungan usab sa mga volunteers gikan sa pribadong sektor pinanguluhan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Sila usab ang usa sa mga organizers sa maong programa. Brad, okay ra nimo sayo kayo, wa ka nagbugulbol? Awa, apil man sa trabaho. Sa gusang oras ta basta makatabang sa komunidad. Samtang ang mga empleyado sa Kapitolyo wala nila igsapayan nga mumata sila og sayo aron makaapas sila sa hunas. Ang ilang gitanaw nga makatabang sila sa kalikupan ug sa mga katawhan sa lungsod sa Liloan. Giawhag ni Estela ang lumulupyo sa Kotkot kinsa direktang makabenepisyo sa maong tree planting nga motabang sa pag-amuma sa bag-ong tinanom nga mga bakhaw. Kini si Analisa Abaw, PIO intern alang sa Cebu Provincial Information Office.